Ha? Bracelet. To asa? Bracelet. Bali of gold. Ika to, nanay dual wall. Oh. Nya. Laptop. Oo. Yan ang gibian naman mo sa nanay sa dual wall. Ha? Yan ang gibian mo sa nanay sa dual wall. Ha? Ano pa yan mo? Ayun, lagi sa kadira. Kaya nanay wakak dira. Ano ba? Ako. Nya, unsa naman ron? Asa naman si mama ni mo ron? Ha? Si nanay, asa naman si nanay ron? Nya, kisa day birthday dito sa dual wall day. Kisa day birthday day dito. Hindi man sa wal-wal. Ah, si Kitty birthday sa dual wall. Oh. Nya, Trabaho. siya yung trabaho. Hindi. Si Kitty nagtrabaho. Oh. Ang sabi trabaho ang Kitty. O di ka ni tuko diri ka o ka ni tuko dira. Ha? Aw di ka ni tuko dito ka ni tuko dira. Nada sila lang natin. Dito na daw. Nada yung tuko. Now, Naog na. Ngano madlok makagtuko. Madlok makagtuko. Ha? No. Sayo daw kwan kanang budot bisayg budot. Tit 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 sige tayo budot. Tit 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 tit. Ha? Pangit makadra wala may.